Giwarningan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang mga tawo nga makabalda sa padayon nga rehabilitasyon sa mga linya sa kuryente ug telecommunication networks. Miluwat sa iyang labing unang executive order karong tuiga si Gobernador Gwendolyn Garcia nga pamultahon og 50,000 ka pesos o 6 hangtod 12 ka tuig nga pagkapreso ang bisan si kinsang mubabag o mubalda sa nagpadayon nga rehabilitasyon sa mga utility services nga naguba tungod sa bagyong Odette. Ang Executive Order No. 1 Series of 2022 naglatid nga dili mahimong babagan hinungdan nga madilatar ang mga telephone companies o power providers o distributors nga nag-ayo sa mga linya o mga poste. Gipermahan kini ni Garcia atol sa ilang meeting ni Cordova Mayor Ted Checho ug mga opisyalis sa Mactan Electric Cooperative MECO ug DPWH kaniadtong Miyerkules, Enero 5. Human iyang nahibaw-an nga usa sa mga problema sa linemen didto sa lungsod sa Cordova mao nga dili mosugot ang pipila ka mga residente nga magkubkob sa yuta ang mga linemen sa MECO aron makapabarog sa poste. Iya usab gipahibaw ang mga mayor sa maong EO atol sa meeting kaniadtong Miyerkules sa Capitol Social Hall. Nakalatid usab sa EO nga mahimong silutan ubos sa Section 19 of Republic Act No. 101210 o mas nailhan nga Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 ug tungod usab kay ang lalawigan sa Sugbo anaa ubos sa state of calamity. Sa maong EO, gimanduan usab ang kapulisan nga siguroon nga matuman gayud kini. So kindly warn your constituents that I intend to fully implement this through the PNP. I have instructed the PNP henceforth to escort our linemen, especially in areas that are hostile. Si Garcia nagkanayon, dili siya magduha-duha og papriso, labi na nga adunay igong kapasidad ang giandam sa CPDRC. We have more than enough room in the CPDRC because it is no longer congested. I will prepare that for those that are obstructing, impeding the progress of our distribution utilities in restoring, in re-energizing, and bringing back much needed power to our households. Dili mahimo nga ang interes sa usa maoy mo patigbabaw sa interes sa kadaghanan nga nagantos nga naghulat nga mahibalik ang kuryente. Mipasidaan si Garcia sa representante sa DPWH nga dalion ang pagpasemento sa kadalanan didto sa lungsod sa Cordova aron dili madilatar ang paghatod sa mga hinabang. If you do not act now and enforce the completion of the project, because non-completion, as I was saying, is tantamount to obstruction in the delivery of relief goods, technology, equipment, and disaster teams or experts, then kung maghuwat ang wa na state of calamity, madusamot na kadugay nga digid mo makasiminto. Gipahimangnuan usab niya ang mga mayor nga paspasan ang pagpahigayon sa clearing o clean-up operations aron dili mausik ang panahon sa paghatod sa relief goods kay daghan ang nagpaabot sa maong mga hinabang. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.